Tindahan sa mga unregistered o counterfeited medical drug products gironda sa mga ahente sa National Bureau of Investigation uban sa Food and Drug Administration. Si Chelo Valiena sa report. Sa joint operation sa mga ahente sa NBI Cebu District Office o sa Food and Drugs Administration Regional Enforcement Unit, nasikop ang nagpailang si Hu Xiang alias Chang o sa ka-Chinese national nga gikan sa Fujian Province of China. Si Hu Xiang alias Chang napalitan og mga unregistered o counterfeited nga mga tambal sa NBI pusher buyer gamit ang marked money. Mato ni Agent Agapito Geran, Executive Officer sa NBI Cebu District Office, nga ilang nasakmit ang nagkalain-laing mga medical products nga musumada sa 300,000 pesos. Nasuta usab sa taga-NBI nga ang tindahan why license to operate gikan sa Food and Drugs Administration. Wa usab kini nag-ung-ung nga application sa Department of Trade and Industry. Surveillance we conducted na ay may owner na appeared to be the one. Samtang gitataw ni Arnel Pura, supervising agent sa NBI Cebu District Office, nga ubos sa NBI Modernization Law, nga mamahimo silang makamando sa nanag-iya sa building nga mo'y giabangan sa Chinese national. Midugang si Pura nga kaduha-duhaan ba kung matuod ba nga pangan ang Hu Xiang tungod kay wa man siya gipakita nga mga dokumento. Laing pagduda ni Pura nga si Hu Xiang usa lang kakawani sa tindahan ug may tawo nga nanag-iya niini. There was no document that will establish his identity. Kana lang iyang gihatag na pangalan, of course ang iyang employee's ID. So we still have to verify. Oba ni Philip Patricio Ogrod Prado, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.